Lagi talagang kuya. Ito talagang kuya. Bye-bye, bye-bye na, bye-bye. Bye. Bye-bye, kuya. Kuya, tanong ko. Naimuot po siya, ti. Ano, siya marasing nagpa-cute. Magkakataunon siya ba? Meron ako na. Iya daw tong friend. Yatong friend. Ako man to friend. Sa to ni mo kami? Di bang diri? Dali na, ba't na naman dali, oh? Ito ano mo din na? No. Dili lang ako. Dali na, no? Let's go. Pwede siya. Malisod na. Huwag isalod. Hilot to sa uitaan. Ay, kubit-bit oh. Ikaw kayo. Ang kubit-bit na ba? Mag-video man kayo. Ano Sige. ko? Tingnan niyo, vlogger bitaw ka. Di ba? Vlogger ako guys, vlogger ako. Bukat mo na, ti. Buka tayo sa muday. Oh. Wait, teka tayo. Ha? Wait. Wait. Yuway. Oh, tara. Let's go, ya. Oh. Ano saman? Bibi po daw, yuway. Bibi pa yuway. Oh, yuway, bibi. Oh, come on, let's go. Ha? Oh, ya, sige, sakyanan na. Sakyanan. Diri ba, diri. Ayun. Ayun, di ako matabok ka to. Dina. Sama ni. Tara, let's go. Dagan, ti. Dagan. Oh, break. Break ba. Eh, lapin, ti. Ay. Kan. Si ate, nawala si ate. Ate, ha? Hulog ka dito. Lak, wala ka nagbusi. Ay, nang hoodie na. Nag-jacket ba? Kalo, ay. Parang bike, di. Parang bike ba? Parang bike, eh. Oh, silbato pa. Oh. Ay, silbato. Laplin, ay saglog na. Ayag on. Kaya rate? Tara, may klase og manak. Kung tuo ko, nga mapod may klase og manak. Tuo ko guys, kung sila yung klase og ma guys. Ikaw, be? Na guys, kulun niya, day. Ano ko balo ba na ba? Ichi. Ni. Taka ng kagaya. Ichi. Ni. Sang. Yung. Go. Ruku. Nana. Hachi. Kyu. Jo. Sapa ni mong bike bino? Hindi na nabig si ate binabian bi. Oh, si ate. Hello si ate bi. Hello si ate nabian. Hello si ate bi. Hello si ate nabian. Asa si ate? Nabian si ate. Nabian namang ate guys. Ito mga yagyag natin. Mga buslot na.
Dia ka na bangga, Bino. Wala man, wala na. Ayun na pagsagit. Ini ka tubig. Wah. Ay, sa lagi pagkaya. Tama natin. Wala dala tubig. Tukan sa laway. Tukan ka sa laway, be? Dito na lang sa balay yung tubig. Ay, mapangos na yan ang puday mo tayo lang. O, pahit ka tayo dahil tubig, o. Ay, mahal man dati. Ano na tubig? Palit. Tubig mo? Ay, doon lang itong balay. Mahal ba kayo dito? 150 mo dito, Yumi. Ay, 120. Dali mo draw, Isa. Ulat sa lagi. Balit mo kayo may tubig. Draw. Ano? Kulang pa na eh. Kulang tin niya na. Nagay tin mo niya. Isa. Ka na lang. Kana, tama na tubig. Ulan. Oy, ape. Baan. Uy. Medyo gitu. Oh, Ay. dadayin kay na. Nain ito, big. Sina. Beri rin. Ito na. Tidak kayak terus minum tadi. Kita. Tapi kayak itu andai kan. Nanti. Tiko ning isa. Ano kita ndo? Kita nih. Nakalagi na may bata, oh. No, may bata daw. Gadok. Ito masiguro na itong nagtumba. Itu. Tumba siya. Itu bunyi bata. Dalawa. Isi gumikot melukit anso. Paano na ba ini alam sa mata? Asa yung kita gamay bata nak? Dah. Basta siya siguro nag... Asa yung gamay bata? Wala mo draw yan. Asa yung kita gamay bata? Tidak. Gara-gara puga, kadlok ko si dado. No. Sabera tu. Ini mau pagkaon dali. Dali tu. Dia.